Panadlaw mo di boy, muna ko panlaw. Mag-check na lang ko sa akong mga hayop og okay ba. Kay padong na kong mulakaw. Check tas mga hayop, mga binuhing hayop na nakuha na ng mga itlog darasan nasa itlog sad. Nasa ikaw kapag itlog upat bago pa nang ikuhaan. Hubbard na sa manok. Mga manok mga Joy ha, dili na bisayang manok mga Joy boy. Adagko kina mga Joy boy. Bayi. Nagko ligni kay mga lawas mga Joy para pa itlog na. Itlog kung pangkarni na mga Joy boy. Check sa tadri sa tuang kuan. Antris. Sayo ta nagilawgan mga Joy boy kay nagluto tagputo ganina. Nagluto tagputo nga nagpaanok ta. Ato sa silang gilawgan. Nagpaanok pabutang maluto tong puto. Ta check tadri sa tuang kuan. Atong binuhing baboy. Itong patining din nato. Patining sa mga baboy din. Check na to niya. Ang tubig sa nato. I-check sa nato kung napawang ba nato. Kaya mubanaw na sad. Sayang. Hindi na ang tubig na to. Okay ang tubig na to. Kira. Natong binuhing baboy ni ambo na sad. Pag nilang kinaiya na. Patining din ako mga Jeboy. 2 months. 2 months na. 2 months. Bago buwan. Gikan sa akong pagpalit. Napa sila eh. Tunan nila lang kaon diya. Daran tilap-tilapan. Mana nagligo de, nagligo. Patindas na ako, patulo ka buk. Sa sunod pohon, mapuon na nag-usa ko dito ha. Sunod na sa pohon, mag-ayong atong dagan sa atong kinabuhi ba. Atas pikasad, atas ato ang dako nga baboy. Dako nga baboy de atong i-check. Ang napawang ko na atong tubig, okay gripo mga Joy, okay nang gripo. Check na to dire. Okay ra, wala agas. Kay dako sa tong bayranan, dali atong baboy nga dako di mga Joy, mga naani tambok ni siya mga Joy, naanis mga 200 kilos. Ala po makubuko sa kong ad. Okay na. Matuog nga ni siya ron tod. Mahuman naman na nagkaon. Check lang nato kay padung na manggutam lakaw. Unya sad, may dagat rin panahon, init na ni hayag na nawa na dagom-dagom. Matumig sa tuninyo, magpailis mi og kanina sa kuang Santo Niño og sa Comparis. Iyan ako sang hapitan og pailis sad, masang apilan pailis Santo Niño, babae man tong iya, babae. Santo Niño tong iya, ako kay lalaki man Santo Niño. Itong niaging tuig ako yung nagpailis ato. Pailisan ako sa nina, ipalitan ako sa nina dito. Kuyon ako si Jimpoy utuhan day. Shout out nimo boy, Jimpoy. Ati kuyo na ako atong niaging tuig nga pista senior sa Santo Niño. Karon naawahi ta gamay kay pamatay kwarta niya. Naog ko na kong mama. Wa ba ko nang kumadto sa Santo Niño. Atong kuinan wala kay apikan ko sa kwarta kay palit man ako casing sa akong cellphone, chikitas tong mga chicken. Okay na atong tubig kay para di mauhawan kay manglakaw ra ba taon niya. Lakaw di ko niya. Lakaw mi niya. Atong Cebu City. Dire cikta dire. Tong bayi nga hinatag ni kuya tagadapdap mapustila. Ang igagaw day nga butan day si Jerome. Nga naghinatag nga bayi. Gilmore. Dire hatag tani ato ang kuan dailan nga laki. Wa ana ko gipaupa de kay ako gigamit kay Hubbard nga manok. Kaya atong tubig. Dita. Day ako malbiris dire day ako dingi pambawog kay pangano ko sa dahon. Ay pambawog nako mga sanga kay para mo salingsing daghan ako malbiris. Ay sa tik dire tikot ng manok dire pikas. Tagal tubig. Ate atong bunguton na to. Di na magdugay matari na na. Bunguton ng chicken ay. Tingarang tubig. Dire ang talisayon na lambuhon. Ang tagal tubig nga dari atong winner sa nato, winner na to. Winner na to. Nare tubig okay ra. Ayun. Atong sa kamanok okay ra na si tubig dia. Okay. Ayos na. Check na tanan nato. Ang kuwang na lang i-check na to itong kinabuhi. Naginhawa pa ba? Joke na mga ka-Joy boy. Ani ko diri mga Joy boy, man akong routine kadadlaw. Kadlawon pa, alas 2 sa kadlawon. Nagmata na ko. Magluto ko puto. Halos kadadlaw gina. Human luto, ng andam, ng lakaw, balik. Limpyo sa
as baboy, manglawag sa hayop, manugwas baka, nga itong baka, tora dito, sige ito itong baka, tora dito, itong gera to dito. Kanina pa ito na akong kadlawon, gibalhin akong baka, mga kajiboy, ngit-ngit pa. Na itong baka ito dito, nalipsib na. Sige mga kajiboy, maing adlaw. Bye-bye.